Inig mata niya gyud sa sayo sa kabuntagon. Magkuha siya utasa para mga pinadayon. Ako pod magdiga mo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Dikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. Okay na buhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Inig mata niya gyud sa sayo sa kabuntagon. Magkuha siya utasa para mga pinadayon. Ako pod magdiga mo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Gikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. Okay na buhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Okay na buhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Ay, ang iya mas una pang namatay. Ay, ang iya mas una pang namatay.
Lisod na ang henerasyon karon, mga batanon adik na sa cellphone. Magbagulbul ug di natatahuron, magbundak-bundak sa tiil kong subuon. Cellphone dayon ang unang pangitaon, bisan og siya wala kay kaon. Makabugto og ugat kung siya tawgon, tanduon ka pero wa di ay mo sanong. Cellphone dayon ang unang puniton, malimtan na ang tanan di lang cellphone. Cellphone dayon ang unang puniton, bisag way load perminia nga bitbiton. Mabutan kung bagong makasab-an, kay hadlok sa cellphone mabawian. Mahurot gyud dayon ang hugason, tanang sagot sa tugkaran silhigon. Cellphone dayon ang unang puniton, malimtan na ang tanan di lang cellphone. Cellphone dayon ang unang puniton, bisag way load perminia nga bitbiton. Murag yun siyang bagong napusan, murag ulod ang lihok kay tapulan. Magluya ang lawas kung sugoon, apik mo bangon kung kaugon ni mo kaon. Nahurot na ang imong panahon, sa sigig tuplok ni anang imong cellphone. Adik sa phone.
Pagkawalay ayo kani nga pamilya ha, kay kung may isyu ka hala pangandam na, patsig mabungol kas mga tabi nila, kay sila marites nga pamilya. Mga silingan galagot na gyud nila, kay gamayng lihok nimo itabi na ka, pinaka marites dito sa baryo nila, sikat kaayo ning ilang pamilya, labi na sa iyang mama. Ondo pagminyo na, kay hapit na ka 40, sayang ang imong hitsura kung ikaw mag-inusara. Bisan dili gwapa, diskarte aron sukton ka, dilawin na ang kalipay, ayaw paabot sa pagmahay. Pawilik-pawilik na undo, ayaw na sigig tago, ayaw na pagtugaya, si Inday halabirahin na ang imong mga barkada. Daghana ang anak nila, basin unyag di na na mangisog imong dala. Ayaw na pag-inarte sa pagpili o babayi, basin og dito kas batanon, himuon ra kang sugar daddy. Pili ang lamig batasan, siguro ang nga ikaw ampingan, ayaw tan-awa ang hitsura, batay lang basin biyaan ka. Pawilik-pawilik na undo, ayaw na sigig tago, ayaw na pagdugaya, si Inday halabirahin na ang imong mga barkada. Daghana ang anak nila, basin unyag di na na mangisog imong dala, basin unyag di na na mangisog imong dala. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha, dami ng gutom at natulala, benting bigas, way ni gawas ng apas mo. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha, daghang krimen na ang gipang balita. Asa na mo? Okay pa mo? May ayo yo. Daghang nagproblema sa karon nga panahon na, isa na ang mga presyo palipunon, mahal na dili nagyud ni masabot, daghan ang gabagot-bot, apan wa tay mahimo kay ila ang pagbuot, ang saad bukbot, dako ilang lubot kami na nga sapiyot, ang saad bukbot, ang tag 20 pesos nga bugas wa ni sulpot, ingon sila mauni, di na tinuod,
dagway lahi-lahi o porma, ana ay aslumon ug mga hitsura. Diri sa amo sikat na kaayo sila. Ang ilang simod perti ng budluta, unya ilang baba perti sab nga basaa. Lami kayog talent ning mga libakira, magpaniidra na ayaw jud og kumpiyansa. Ang libakira sa mua murara bagwapa. Ang libakira sa mua mga paryente pa. Ang libakira sa mua tuaga tapok na. Katong nagpuyog mi ni aging gabi, perting libak niya sa baying gisi o panty. Wala kumutubay, mausik akong laway, unya paghawa ko gilibak na kumaayo. Ang libakira sa mua murara bagwapa. Ang libakira sa mua mga paryente pa. Ang libakira sa mua tuaga tapok na. Kanang libakira ayaw ninyo pansina, kung libakon man mo pasagdira jud na sila. Sayaw-sayaw ilang dala na kanta-kanta, wala mo'y madaw-daw dili mo makakwarta. Ang libakira sa mua murara bagwapa. Ang libakira sa mua mga paryente pa. Ang libakira sa mua tuaga tapok na. Libakira sa mua murara bagwapa. Ang libakira sa mua mga paryente pa. Ang libakira sa mua tuaga tapok na.
Ang gugma dunay kalipay ug duna say away, naay di magdugay kay bana sigig tagay. Perming sumbagay wa nagsinaktanay, ang niabot na lang sa pagbinulagay. Ugwa gayod nagdugay, sila nagbalikay, nagsaad di na mag-away, sila magminahalay. Niabot nagbarangay, kay nagpinirmahay, apan si Inday nangitaglaing lagay. Siya gikulata sa iya hambana, kay wa na kontento nang itag ikaduha. Nagmaoy ang bana, nangita og atsa, maayo nakadagan kung wala matibasan. Gipugngan ni nanay, gidagan ni tatay, gireport sa barangay, kay grabe ng away. Ug ang mga silingan nakuyaw-kuyawan, maayo na lang kuno kay abdik nakadagan. Siya nagproblema kung asa na iyang bana, kung takon dili na lahi na ang iyang duda, dili na siya mahimutang gasakit iyang dughan, kay ang bana tuas lain nagrapapampam, rapapampampam, rapapapapampam, perti niyang hilak sakit iyang dughan, rapapampampam, rapapapapampam, bana nang itaglaing lami para tilawan ingon iyang bana. Please forgive me, dili na mausab, promise ikaw ragyod lagi, nasagpaan siya sa wala, nasagpaan siya sa tuo, nya ni sumbong ang asawa kay Rafi Tulfo, rapapampampam, rapapapapampam, wala hadlok iyang bana, pangising-ngisi lang, rapapampampam, rapapapapampam, pagkasunod bulan tuan na pud nasakpan. Hala nasakpan, no givideohan nga nagdulog ang duha, murag gialimungawan wala nakaagwanta, nagdesisyon na siya, gihatag sa kabit sa way pagduha-duha, rapapampampam, rapapapapampam, dako iyang ngisi abot sa dalunggan, rapapampampam, rapapapapampam, ang asawa na swertian nakakitag afam, rapapampampam, rapapapapampam, wana hadlok iyang bana, pangising-ngisi lang, rapapampampam, rapapapapampam, pagkasunod bulan tuan na pud nasakpan, rapapampampam, rapapapapampam, dako iyang ngisi abot sa dalunggan, rapapampampam, rapapapapampam, ang asawa na swertian nakakitag afam, ingon iyang bana. Please forgive me, dili na mausab, promise ikaw ragyod lagi, nasagpaan siya sa wala, nasagpaan siya sa tuo, nya ni sumbong ang asawa kay Rafi Tulfo, rapapampam.
pagkamahala. Unya ato ang sweldo, gamay pagyud kaayo. Igura ipalit og bugas, tagsa ka kilo. Bugas ra ba karon, ni saka na ang presyo. 50 og 60 na gyud ang usa ka kilo. Mag-unsa na lang ming mga pobre kaayo. Balanghoy gabi saging kamote na lang ipaniuto. Ang bugas pagkamahala, di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala, daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala, mga pobre na pasmo na. Ang makaluluoy, kanig yung mag-uuma. Kumprahon ang bugas nga pagkabaratuha. Sa merkado paliton, pertinada yung mahala. Pugos na lagpalit para makakaon ang pamilya. Ang bugas pagkamahala, di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala, daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala, mga pobre na pasmo na. Sa unang panahon, barato pa kaayo. Busog na ka kung ipalit ang imong kwartang 5. Dili gyud ka mapasmo kay bugas pagkabarato. Mga palito nun barato lang, walay labad sa ulo. Ang bugas pagkamahala, di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala, daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala, mga pobre na pasmo na. Ang bugas pagkamahala, di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala, daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala, mga pobre na pasmo na. Kining kantaha para sa mga batan-on, unta ilaha kong paminawon. Mga palangga pag-eskwela mong tarong, aron ka mo makahuman puhon-puhon. Ang uyab likaye palihog lang, basin unya ko maburusan. Ang uyab likaye palihog lang, basin imong kamahayan.
sa uban gusto niya nga ilugon, gasigig paduding para siya mapansin, bisan pagtiguang dalira siya mahalin. Kanipong mga laki dagko kaayog ngisi, basta makakita gapapuok nga babayi, unya kong tintalon magpatintal po dayon, wag gahuna-huna sa ila ang karelasyon. Ang babaye nga bigaon gikubalan ang naong, ang babaye nga bigaon bisan kinsa tintalon, ang babaye nga bigaon pilion ng dagkog datong. Ang mga bigaon baga nagyud og nawong, bisan di iyang laki patakarag pangangkon, kagbalong pamilyado ay balibad lahos largo, anak ang apektado sa pagkabigaon ninyo. Ang babaye nga bigaon gikubalan ang naong, ang babaye nga bigaon bisan kinsa tintalon, ang babaye nga bigaon pilion ng dagkog datong. Kitang mga asawa kumbatig yung pagwapa, ipakita nato nga kita'y mas gwapa nila, palanggaon ang bana ipabati atong gugma, aron di mapulihan sa bigaon nga pagkahakuga. Ang babaye nga bigaon gikubalan ang naong, ang babaye nga bigaon bisan kinsa tintalon, ang babaye nga bigaon pilion ng dagkog datong. Ang babaye nga bigaon gikubalan ang naong, ang babaye nga bigaon bisan kinsa tintalon, ang babaye nga bigaon pilion ng dagkog datong. Kadtong niaging eleksyon kanindot sa pahiyom, sa mga kandidato nga saad magmalambuon, apan kami galisod gihapon sa kapobrehon, kay perti namang mahala sa mga palitonon, happy sila kami ani naguol na, kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba, halos tanang palitonon isdautan ug salagon, ang kwartang usa ka libo dali ragyod nga hutdon, ang saad nila sa una wag yun nila tumana, ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora, pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema, mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na, ang bugas na tag 20 asa na, Wala na, ang bugas na tag 20 asa na, wala na, ang bugas na tag 20, ang bugas na tag 20, ang bugas na tag 20 asa na, wala na, dahil
dili ragyod kaayo katong sa una ug karon. Kay bugas sa una perti pagyud kabaratohon, apan wala tay mahimo sa karon nga panahon. Kung dili ta maning kamot di sabda makakaon, pero ang mga chismosa wala ragyod ni nila. Tungod sayo pa sa buntag na mahaw panglibak na, hangtod na sa panihapon na busog ng hilabtanon. Dili na manginahanglan og bugas nga lungagon, asa naman tong saad nga ibarato ang bugas. Mag-usa na lang katuig panahon pagkapaspas, ang uban wala patawon sa utang makaimpas. Gahandom gyud mi sa tag 20 nga kilo sa bugas, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Maning kamot na lang ta og trabaho bisan unsa, para makapalit tag bugas bisan og mahal na. Ang bugas wanay pag-asa kining mo barato pa, importante nga 3 times a day makakaon gyud ta. Sa karon nga panahon ang uban gyud praktikal na, kay afam naman gyud ang ila ang mga tirada. Bisan pag magkabalintong ang in-Inglesan nila, basta di lang gyud makalimtan ang word nga kwarta. Tungod gyud sa kapitos buhaton niyang tanan, para lang sa pangandoy nga siya gyud makwartaan, para pod makapalit siyag bugas ug panodan. Pero di niya hinaguan kay pinangayo lang. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20 asa na? Wala na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na? Kaning ako ang mister, iyang pusil isker, kada itiun niya ako dyan mo surrender. Di ko kapanagang tungod ako mahuyang, ay pastilan undo ang pils na limtan ko ay sag ipabuto. Agoy unsaon na lang mani, nganong wa mani mo pugni. Anak na to pagkadaghana, lapas na sa usa ka dosina. Aggressive si mister, grabe iyang power, ako naluya na. Pero siya abdik pa, hakog ako
akong mister. Ako awa na'y cover kay ang akong mister kung di makapusil undang among forever. Agoy unsaon na lang mani nganong wa mani mo pugni anak nato pagkadaghana lapas na sa usa ka dosena aggressive si mister grabe iyang power ako naluya na pero siya abdik pa hakog akong mister. Ako awa na'y cover kay ang akong mister kung di makapusil undang among forever. Kung mubalibad o gubot na kaayo sa lain ibuto. Kung ila kong libak
nagsusumikap para sa aking mga anak. Tinitiis ko na lang kahit napakahirap. Tinataguyod ko sila kahit ako'y nag-iisa, dahil iniwan kami ng walang kwentang ama. Pagkatapos niya kong inanakan, bigla na lang siyang nang-iwan. Wala na siyang pakialam, lumayas na din na nagparamdam. Hindi ko man ito nais pero walang magagawa. Ayoko din na sa kaniya magmakaawa. Nabalitaan ko na lang na mayroon na siyang iba, pero kami ngayon kaniyang inabandona. Ako ngayon umiiyak, karga-karga ang aming anak. Ang luha ko'y pumapatak, buong pamilya namin nawasak. Walang kwenta, maayos lang sa umpisa, pero nung nagtagal babaero pala. Walang kwenta, kami ngayon ay paano na, dahil sumama siya sa kirida. Walang kwenta, walang kwenta. Anak, huwag kang mag-alala, nandito lagi si mama. Karamay mo hanggat ako'y nabubuhay pa. Kahit wala ang iyong ama, ikaw pa rin ay sapat na. Lahat kakayanin na ako lang mag-isa. Walang kwenta, maayos lang sa umpisa, pero nung nagtagal babaero pala. Walang kwenta, kami ngayon ay paano na, dahil sumama siya sa kirida. Walang kwenta, walang kwenta. Pertigid na lisura, bugas perting mahalang, halos tanan ni saka, wa na'y sulod akong pitaka. Mga unpaw batani, hurot na atong diskarte, ang kwarta haskang idlasa, sa kamot mo agira. Bugas na tag 50, naapoy tag 70, palit isa ka kilora, lugawon og usa ka semana. Karon ang saktong panahon, muniwang mga tambukon, labi na kung mag-diet ka, pabor sa imuha. Mananom na lang tag kamote, aron puho na ay maani, sa panahon nga ing-ani, kita gyud malibre.
lang og himugnaara aron kamo katawa ug mawala imong problema. Wa na tay mahimo ani, walay bugas nga tag 20, maning kamot na lamang ta, di mapas mong pamilya. Mananom na lang kag kamote aron puhon na ay maani sa panahon nga ingani, kita gyud malibre. Kaluoy sa ato ang mga mag-uuma, sila ang nananom, naghago ug nag-obra, apan sila nag-antos ug nagkalisod na tungod sa bugas nga pertinag yung mahala. Salamat sa ato ang mga mag-uuma, kita na ay pagkaon sa ato ang lamesa, pinatuluan og singot ang maong grasya, magpasalamat ta. Di na ko halos mukaon, permi ko nagkonsumisyon, sa gibuhat mo unta magabaan ka. Gipaasa lang ko nimo sa imong gugma, baka kun ka nagpadala ko nimo og kwarta sa anak natong eskwela, pero naunsa ba nang huwag kang kagwanga ka? Giaway pa ko sa imo ang kirida, kay daw giilugti ka. Ayaw na ko pati ka pa, ayaw na ko ilara pa, ayaw na ko ati ka pa, ayaw na ko ilara pa. Milabay ang pila ka buwan, ug ikaw karon giilisan, kay napurdoy ka ug wala na